ang Jerusalem kaniadto gipalibutan og saka pader, protection, wall sa Jerusalem kay kung ano na yung atake nga kuan, ano sila protection, wall. Pero siyempre, ano na yung mga pagagmay nga mga kuan na nga pultahan, mga gate. So, paglusot sa mga tao. Ano na yung main gate, pero naasa kilid-kilid na yung mga gagmay nga mga lungag para makalusot ang tao. Muna gitawag nila og the needle's eye, lungag sa dago mo, needle's eye. Ang makasulod ito mga tao lang. Ang mga kamilyo, di sila makasulod kay dako man sila, di siya kalusot. So, muna niya. O sa may pasabot sa Ginoo. Kung over baggage ka, daghang kanang dala sa kinabuhi, attachment sa kinabuhi, muhuot ka sa needle's eye kay daghang kang attachment, kinahanglan slim ka gamay ra. So delikado na yung mga obese, mga tambok, di kasulod dito kay huot man sila. So you have to magpa-slim mo, ang pasabot ana symbolically, get rid of your material attachment sa kalibutan. Biyaan mo ng imong mga attachment sa gahom, sa mga kabtangan. You have to pass but that needle by yourself without daghaw. Dagha kang mga backpack, dagha mga muhuot gyud ka. So mo na sabot siguro sa Ginoo nga kung mosulod ta sa ginara sa langit, we travel light, no? Sabot mo anak, sakay mo og aeroplano, gamay lang yun. Pero ka kilo ang imong gikinahanglan. Hindi, sango ka dito sa airport, bayad kang extra nga kuan. Bayron noon sa imong extra baggages. So, when we enter the kingdom, we should travel light. Sakto rag yun, di ta sobrag dala. Kaya di na ito madala. Hindi siya kag mga backpack, kag mga passbook, mga titulo, di mo na madala dito. Sulutas kinarihan sa langit ito. You have to travel light, simplify our lives, purify our lives. Ang gingon ni Jesus nga, isuday mga dato, makasulod sa ginarian. Sa pangunaw na sa mga apostol, sa ilang mentality ka nato kung dato ka, pasabot. Daghan imong nadawat nga grasya gikan sa Ginoo. Riches are gifts from God. Reward for a good life. Nadato ka kay ipanalangin ka sa Ginoo nya, di makakasulod. Kay tungod sa imong pagkadato, kinsa ra man day mga paan? Kinsa ra man day ang mga makasulod, ang mga pobre nga tanaw nila, wala ni panalinginan sa Ginoo, di sila kasunod. Niyo na Ginoo. Alang sa tao, imposible na. Pero sa Diyos, wala imposible. Di ta maluwas, pinagi lang sa atong kaugalingong paningkamot. Kaya ang kaluwasan, gasa sa Ginoo. Dili na sa, dagatagihimo. Active ta sa simbahan. Daghantang mga project nga nahimo. Daghantang follower sa Facebook ay maayo ta muwali. Dili man na. Di na makaluwas. Maluwas ta kay gitagaan tag kaluwasan. God offer us salvation. Ang ato is dawaton lang na siya. Ang kuno na unya puy anato isip mga tao nga naluwas na. We live as people who are, as persons who are already saved. So, magpuyutan, matarong nga kinabuhi. Ngayon mo na yung mga taong naluwas. Ang wapang maluwas lang, patuyang lang silang kinabuhi. So, ang Diyos na, iyag yung kabubuton nga kita maluwas. Taga-atagdagang kahigayunan. Kita mo, respond lang ta sa mga kahigayunan ipakiyatag sa ato sige, no? Maluwas ta, di kayo. Sige.
unsa itong himuon, daghan tag mga debosyon, asa tang dapita mangadto. It's not about what we can do. Kay kana mo nagtawag ko sayop nga panghuna-huna. Illusion nga we can achieve salvation by our own efforts. Sayop na. Heresy na. Nga, maluwas ko kay kinanglan ko magpari kaya ko maluwas. Ano kung may langit, magpari ko, magmadri ko, o serve ko sa simbahan kaya ko maluwas. Dili na, mao ang panghuna-huna. Mo serve ta kay giluwas na sa Ginoo, agig pagpasalamat sa grasya nga itong nadawat, mo serbisyo ta sa Ginoo. Mao na ang hinungdan, dili kay na ito panghuna-huna, man itong himuon kay aron kong maluwas. Sayo, illusion. Ang Ginoo iyag yun nga kabubuton nga kita iyang luwason. Mangita siyang pamaagi aron kita maluwas. Atong dawaton kinahanglan ablihan lang atong kagalingon para sa gasa sa kaluwasan nga ingkon. Kaya usay na atay mentality nga kinahanglan ko magliho ko, active ko kay aron ko maluwas. Dili na sayop na illusion. Man cannot save himself, only God can save us. Pinagi sayang grasya. Manindog kita.